For today's video mga gamay utok, paghumana mo og hatag kang nanay sa Tornina Kitos sa gamay nga grasya nga gikan sa Team Angel Vlog. Giadtuan na pud ay namo ang ikaduha nga makadawat sa gamay nga grasya nga among ipaambit sa mga tawo nga deserving nga makadawat niini. Yung buntag so for today's video Dex namin dire karon sa Kimaya gyapon no dire ila ni Tatay Julio. So namin ipaabot nga gamay nga grasya no gikan sa ni Ma'am Sia o sa Team Angel. So gisugo ang imong content creator. Niya mi diri karon maingod to sa tanan. Yes, maingod to. Ikaduha din ni namo nga anhi kini nga balay. Diri amo nang gihatag ang gamay nga grasya ngadto kang Tatay Julio Militaris. Si Tatay Julio Militaris ang among napilian nga tagaan kay nakita namo nga deserving siya makadawat niini. So kani siya Dex iyang apo dire isa ka buok na bilin og si Tatay Julio. Iyang mga anak dito sa Lagyo. Iyang apo na lang nabilin dire og si Tatay Julio. So katong gustong mutabang no, pwede ka mong muadto sa balay ni tatay o pwede pud mininyong suguon aron mahatag ang gamay nga tabang. Spread the love.